Agoy. Hala. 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 Ha? Dito sa kuwanti ba? Dito sa... Awang mga tiil. So, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. hi guys, what's up mananap? NANI? So, karon guys, for today's vlog guys, nagkuan mi nanguha mi og kaning saging og nangka. November 27 karon 2020. So, gaulan-ulan diri sa mua guys. Bahalag ulan basta makakaon mig saging og nangka. Hala, asa isa? Ganina nanguha mi dito sa babaw, wala na ako naka-vlog kay gidulaan akong cellphone ka ganina. So karon pa ko naka-intro. So nami diri sa bukid karon dito sa bukid na mo. Na ako sa bukid karon nanguha mi og pabalik-balik. Nanguha mi og nangka og saging. Autora di ay. Tura among isa ka nangka nga gikuha naligid gikan pa mi didto sa babaw. Dadto. Tara gora. Ja. Lami man ikaon og kuan utan nga nangka dapos tunuan agay pus anden og kaan bitaw sili nga naay ginamos bulad bulad ayon ay wa na horot ang bahaw nya kakita pa jud may isa ka bulig nga saging guys katula man sa kung kuan ay mora ni sa kag bunton nga nag short hoy JM dire dayong iko are opo so mo ni among kuha de karon guys. Saging namutol mig saging kay nakita na mo na unggoy oh. Naay kuan naay kanang linghod. Nakakuha mig guwang ganina naagian na mo dito sa babaw. Among gipulong. Hoy JM dire dayungi ko. Mansa ko. Mansa si mong kagaral. Hoy! Alin na mo? Alin? Dalan ni isawang. Mansa ko ni. Kanang ka. Saging man mango. Dayungi ko sa saging ba? Mao ni ako mga backup garon guys. No, ano man kanahan nagkuan-kuan naman. Ang tanawa mo mga tiil guys, oh, magigikag basakan. Oh. Mga tiil. Tagura. Agay. So magdayong sa mi guys kay pero makakaon mi. Nangumpra day may gikan sa babaw. Naamang ko ditong kuan market. Sa babaw. Agoy. Hala. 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 Ha? Dito sa kuan dito sa awang mga tingin. Sa muka. Taw na tong. Mayabas ay. Continue. Ay, naunsa na. Wasa ba? Kristi, naunsa na niya mo dyan. Samong kakayo, ani. Laban pa rin. Laban pa rin, guys. Kakaon lang, ko ani. Ay, tawag din nila. Wala na puro mga kinilas, day. Aha naman. Punya na, kahulugan. Wala kusog. Ini patay yun, yun. Tulog. Atagin be? Atag eh? Kapoy wang. So guys, pilian na mo ning saging kay ay daot. Ay daot pwede sano nang kuan dai maayo kay kuan ibita murag saya ang tan-awon. Try ka na te. Murag ko na isa inyong nakita. Oh. Walay makaon ani bunsa na. Manok. Baboy manok. Baboy. Doon na. Ha? Doon pas baboy. Bilis ako. Uli na muna sa ako sa lao ba? Ang taglain dito sila na sa ulan. Yun ako na, kaya kong baro. Sa akong gulmay na.
Tabol mo. Damo pa guys, hindi mga taon ang kalahian sa kuan guys, kani bunsalo din siya makaon, kani may makaon na puti siya. Iso ni DM. Guy! Ay mga dagko mo kuan na daot. Aba. Wang. Dre bang. Inagin in the sport. Mana wa? Kuan na ong ba? Dapat ni lolo guys. 1 point. So 1 point lagi. Pinang dati. 1-0. Senior ko daw ni guys. Ako saging. Senior. Sulot ta. Yung lolo senior mo guys. Ini pala. So, madto na mi sa ubos guys. Kaya akong kuan oy, akong sinilas. Kanila, ako na lang gusto Oh. sa ako. Sure oy, isuot ni sako oy. Isuot sa sako nak be. Isuot sa sako nak. Pag sinina ra gud ya. Isuot sa sako. Ako. Ah. Ano, video? Itro po ng kakao diyo ay. Sana. So, nakan. Oh! Naunsa man ka? Nakadala mig saging guys. Gamay ra siya pero okay na ay kaon mig saging. May kayo ka! Dugay na may wakaw saging ba? Lang lula. Dahil ato mi sa ubos kay magluto mi sa nangka. Among tunuan din subakan og bulad. Kalami. Nay ginawa mo sa ubos day? Babaw ko makalit. Palit pa babaw. Sige! Aha naman sila. Tara guys. Oo, gaguyod ko sako oh. Sulod ani ang saging nga among Pinilas. ang katong saging nga among pinilian then chinilas kay. Kapoy kayong chinilas oy danlog. Danlog kay sa tanan. So, niya guys, balik rami kay mga ligyas mi. Nga guys, mangita sa mig lubi di ay kay wag day mi lubi. Oh my god. Mo ikuno ba sa nangka? Mangita kog lubi di hara ka. Guys, kita na mig lubi. Aray. Dire, tama lang ko, anak. Oo, tubig. Trawa nga. Anod. Anod nga lubi. Tayo. Dapat nila. Ini isa. Untay ko to.